mga mamamayangers ug welcome na po diri sa akong channel. Karong adlaw magluto di ko aning putahe nga sikat kaayo sa mga handaan parehas anang fiesta, birthday party, kasal. Mao ni sikat ug maupod ni gusto kaayong pamuston sa mga Sharonian. Ang tawag ani ay lumpiang Shanghai. Ug mauna ni ang ato ang mga ingredients nga gamiton. Una, kaning ground beef, bagu beans. Hiwa na ako siya pino para dali siyang maluto. Dayon, kamote, ipino gihapon ako. Nya, red bell pepper, yellow bell pepper, orange bell pepper, o green bell peppers. Mauna siya ang ato ang bell peppers nga gamiton. Ganahan kong sagol ana kay taas kaayo na siya og vitamin C. Mugamit ko dahil tag carrots, sayote nga gitadtad na ko og pino. Mugamit ko tag sibuyas, ahos, ug sibuyas nga dahon. Mugamit ko dahil tag asin para sa atong pampalasa, garlic powder, toyo, mantika, ug oyster sauce para gihapon sa ato ang pampalasa. Ug karon ato nang sugdan ang pagluto aning magpainit usa tas ato ang mantika usa ta maggisa. Ug mugamit ko dahil ta guys og cornstarch para di siya magsabaw. Kaning ato ang lumpiang Shanghai ug kaning ato ang bell peppers pwede dahil nato ibutang na lang nato diri sa ato ang karnidaan kay pwede ra man pod ni nga di ninyo lutoon pusto ninyo og largo basta mabutang ninyo ang mga lamas. Dayon ato adayong ibutang ang ato ang oyster sauce pero di nato ihurog kay para naapatay pang timpla unya. Limpyo na ni ako ang kamot no. Dayon ibutang pod nato ning atong sibuyas nga dahon diri daan sa ground beef nato. Anaon na siya no para mas mulami. Uban kay usa pa man nila lutuon kung maputos na nila pero ako mas ganahan ko nga lutuon gyud nako daan kay para makasiguro gyud ko nga luto gyud siya. Karon atong butangan sa garlic powder para pangpahumot na siya ang garlic powder. Dayon atong isunod ang asin nya ato ang kumot-kumoton para ma-spread ang iyahang lasa. Anaon ra na siya guys. Dayon butangan nato siya gamay nga cornstarch para di siya magbasa niya inigluto nato. Tarungon lang gyud nato siya og kumot-kumot. Limpyo na ni akong kamot guys nang hugas na ko. Hinayon raman daw ni og kumot-kumot guys ang kaning ground beef kay magtubig man daw ni siya. Pwede po pork inyong gamitin. Hindi ground pork ba? Nagpainit na rabad ay kus ako ang kaha ako usang pagngon. Gipalong unsa na ako guys ang kalayo kay kuan kinahanglan pa man day ni nga i-mix usa daan. Tarungon lang yun ni og mix ninyo. Tarungog kumot-kumot kay para kaayo siya. Naamang ga-order na ko nga attorney siya aning pagkaluto ako no kay kuan lami daw ni. Nya pudloan pud tamo kung unsaon pag crunchy nga dugay siya mo kuan good mohonit ang iyahang pangputos. Mugamit ko dahil tag pangputos ani guys pero wa na lang na ako ipakita kay basta lumpia kay baw namang gyud ta nga kinahanglan gyud ni poston siya. Mauna na nindot na kaayog dagway ang ato ang ground beef.
Karon sugda na nato ni gisa, lutuon na nato ni siya. Karon guys, magbutang na ta og mantika kay sugda na nato ang paggisa aning ato ang ground beef ug sa ato ang mga lamas. Unahon ako ang atong sibuyas ug gisa guys kay basig mapaig ang ahos kay init naman kaayo ang kaha. Karon ukayon na nato guys kay aron maluto ang atoang sibuyas. Kumot na kaayo siya. Nya pwede na natong isunod ang ahos kay humok naman ang atoang sibuyas. Nya atong sugkayon kay aron di mapaig ang ahos. Huwaton sa nato gamay nga medyo mag golden brown ang atoang ahos nga gigisa, pero dugay pa ni siya kay mas nauna manggod ang sibuyas. Waton lang nato nga mag golden brown siya, pero pwede na gud na nga ilunod ninyo ang karne kay humot naman kaayo siya. Karon guys, pwede na nato ning isunod ito ang ground beef. Perting bugata guys kay daghan kaayo siya. Makati ang pud siya kay tungod sa kadaghan. Karon ato aning kupugon kay para di siya magbuo-buo. Ato usang tarungon og sugkay kay nagtuwang-tuwang ning ako ang kaha. Kay karaan naman gud ning kaha. Karon guys, ato nang isunod og butang ning ato ang oyster sauce. Ihurot na nato diri og buo sa ato ang ground beef. Dayon ato nang bubuan og toyo ang ato ang ground beef. Nya mag-asin pagyud tag usab guys kay daghan man gud ni ako ang gulay maong mutab-ang pa ni siya unya iniglunod na nako sa gulay. Karon guys, pwede na nakong ilunod ning ako ang kamote nga gihiwa og pino kay dugay-dugay manggud na siyang maluto. Dayon ato usang ukayon para makalat ang iyang lasa diri sa ato ang beef og sa atong kamote nga tinadtad. Karon guys, kay natarong naman ako og sugkay ni, pwede na natong isunod ning ato ang carrots. Nya ato na pong ukay-ukayon kay para maluto gyud siya. Nindot na kaayog color guys. Awar gud ni. Di lang kaayo ni nako lutoon ang karne kay usban pa manigluto inighuman og rolyo. So tarongon usa nako pag sugkay guys. Tanawa ra gud ninyo guys, wala gyud siya nagtubig kay tungod sa cornstarch nga ato ang gibutang no. Karon pwede na natong isunod ning ato ang Baguio beans. Dayon ato na pong ukayon. Di man kay ni nato lutoon gyud ang ato ang mga gulay kay usbon pa man ni nato og luto inigprito na. So maluto ra gihapon nig maayo inig prito nato. Karon guys, kay nasugkay naman ako ni pag-ayo ang ato ang mga gipang luto no. Karon pwede na natong isunod ning ato ang sayote. Maunay last na ako nga ibutang kay dali ra kay na siyang maluto. Niya atong ukayon gihapon para ma-spread ang lasa sa ato ang mga panglasa diri. Kay wala pa man siya motuhok diri sa ato ang sayote. So maong atong patuhukon ang lasa. Tudluan ta mo unya guys kung unsaon nga mo crunchy siya unya dugay siyang muhunit. Kay naa man gud ko'y nakit-an pod nga video maong ako pong
sunon kay ako pong itudlo ninyo kung giunsa niya. Mauna na guys, hapit-hapit na ning pagngon ako kay ato usang pabugnawon niya poston inig kahuman. Guys, dili harina ang ibutang ha, cornstarch, kay kung harina inyong ibutang mura siyag pan ang lasa, malain ang iyang lasa. Mas nindot gyud ang cornstarch para pangkapugong manggudna sa mga sabaw-sabaw para di mabuslot ang inyuhang wrapper. Maong kana ang gamita ninyo, ang cornstarch maoy gamita. Mauna na guys, awar gud niyo wa gyud isabaw-sabaw, wa gyud mo makita na sabaw. So nindot ni siya kay dili mabuslot ang atong wrapper nga gamiton. Awan ninyo guys, nindot na kaayo texture ang ato ang ground beef. Awar good, nindot kaayo tan-awon. So kana pwede na natong pagngon kay pabugnawon o sa nato dayon poston inig kahuman. Dara di ay guys ang akong giluto in ang ground beef. Nauna na siya, nabugnaw na niya karon amo nang giputos. Siya guys, butangan ninyo itlog sa tumoy para di siya matanggal, para dikit ay siya pagkalukot. Mauna ni tanan guys ang amo ang naputos na lumpia. Ang awan ninyo kung daghana. Karon guys, sugda na nato gluto ning ato ang lumpia kay nangunot na siya kay gi-overnight pamanggod ni butang sa ref kay karon pa man siya kwaon sa nag-order. Karon ato na ning lutuon. Karon guys, magbutang na tag mantika. Daghan na nato butang kay ato ni siyang i-deep fry. Kanang igugid lang malapawan siya. Ato usang hapusgan ang kayo para iinit dayon ang ato ang mantika. Karon guys, ato na ning i-deep fry ang ato ang lumpia. Hinaya nato maayo ang kayo ha. Di kaayo nato daghanon og butang kay di pabugnaw man nato sa sud sa ref good. Kay mausab ang iyang temperature guys kung di ka na ni sa ref niya mubugnaw ang mantika. Anaon ray sikreto ana guys para dugay siyang mawala ang ka-crunchy. Inyo rang i-deep fry niya. Pahinaya ninyo ang kayo. Unya painiton pag-ayo ang mantika. Dayon gamay lay ibutang na lumpia nga lutuon ninyo para dili mo bugnaw ang mantika. Kay kung mabugnaw ang mantika ini prito ninyo mauna siya nga mohunit ang inyuhang lumpia. Ang uban po di ay guys kay sadi pa sila magprito sa ilang lumpia, butangan nila suka nga 1/2 teaspoon para daw dugay mo hunit ang ilahang lumpia. Anaon daw nila pero wa pa ko kasulay. Ako lang di sulti sa inyo ha ang sikreto para makahibalo mo aron dugay ang crunchiness sa inyuhang lumpia. Karon ato na ning balihon kay medyo nag golden brown naman ning ato ang lumpia. Ato na siyang balihon. Hindi man siya mabalik kay mulutaw mas sa mantika. Kaya di man siya mabali guys, ato lang ana-anaon, tuyukon. Pero di raman ni mapaig kay hinay ra kaayo ang kayo. So pantay gihapon ang pagkalutuan. Masubraan ras siguro ni mantika no. Kana guys, luto na ni ato ang lumpia.
karon ato siyang pabugnawon. Ibutang nato diha guys, atong ibutang kay aron motulo ang mantika. Dayon mauna siya sikreto nga mo crunchy ug dugay. Kay pabugnaon pa man nato. Ayaw ninyong isikit kay para dili mag-moist niya, magtapot sila. Maunang mukuan hunit ang inyong lumpia kung magtapad-tapad na sila. Kay magsingot-singot man sila. Maura na guys, mauna siya sikreto. Ako niyang ipakita tanan inig kaluto na ug ato ang suwayag putol kung crunchy bagyod siya. Kay karon pa pud ko nakasuway mauna na siya guys ang ato ang lumpia. Karon ato ang tikason kay aron madungog nato kung unsa siya ka crunchy. Awas crunchy ay guys. Kaunod suway. Mauna ni guys ang ato ang finished product sa ato ang lumpiang Shanghai. Crunchy kaayo siya guys nga nabugnaw na. Awar good ninyo. Akong kaunon ha. Bugnaw na ni siya guys. Crunchy gihapon. Mauna siya guys ang sekreto unsaon nga mudugay og ka-crunchy ang inyohang lumpia or turon. Og diri na lang takutob guys. Hangtod sa sunod na pod nato nga episode. Daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw. Kung nagustuhan ninyo, please like and share. Bye!